Ako si Jaime ginaingon, kusog mang judge sa uban. Pero sa ilang kaugalingon, wa maka-judge. Nagpatuo nga mga perpekto. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Jaime, pagmata. Jaime! Sa karasine? Maglaba ko. Panglaba lang di agad. Bukha ng imong mata. Duka bagayoy. Bukha na. Kay kung dili tos lukon ko na sa kutsilyo. O, di ba? Libunot ng imong mata. Kita kay ning tibak nga gipatong na kus flamenco. Kang kinsa ni, ha? Tubag! Imoy! Wa ko'y tibak do, ha? Kasi tag-iya ining tibak, tubag ako! Dabuang ng anak. Namakak sa ni mo Rashine. Ako, 78 anyos na magtibak. Wa manggani ko mamantay. Pakon ka ng imong anak, ma Francine. Pamangkamaana da ng Jaime. Pastilan, kapila na nako, balik-balik ka, nga biyain na siya, kay himabay ng anak ka. Ma Francine. Wa magyud kami biya, aw sa ato pa, mo agwanta kas iyang pagkahimabay. Agwanta, uy. Ato na Coras. Asa man si imong kabit, ngay imong duawon ron? Kabit boy? Kay nga wa kay kabit? Daghan magay na sila? Uy, Rashini. Ayaw patagagngal-ngal mo ba eh? Pataka, good. Hoy, pagbilig kwarta. Pila man? 5,000. Naku Aw, ay paglakaw. Sus! Soy sauce o tomato sauce. Naara man di na, susus pa ka. Hutdad man pagkuni mo eh. Puslan mang namabay ka, sila'y pagastuha. Hello, moy! Uy, siwa na kay kwarta, Jaime. Di pangayo ang tanan ni Rashini. Kung di ko muhatag, di po kong makatunga din eh. Grabe ha. Unsa may pasabot ni mo, anak? Ikaw rin mo sa bayad sa motel, be. Unsa? Lipayon mo kagmayo na ako, di ba? Kikapoy na sak maayong akong bana. Kinsa kang babayhana ang nagpakapoy ini niya? Nagnganga maning kanahang dako? Unsa na? Unsa nang nisiwil sa bulsa sa iyang karsunis? Ampo ang dako! Nagdana sa ebidensya sa iyang pagpakasa! Panty na sad! Gutom na kay kunya, wa ka magluto. Wa! Hain na yung 5K nga maghatag ni mo. Wa na! Nahurot na? Hurot na! Pilagoy pagastuan ng 5,000, uy. Unsa man day akong kanunin ni Ron, nga gutom naman kay ko. Nailinatan sa kaha. Kan-ana. Naglinataan day ka? Okay kayo. Higupa ng sabaw ha. Kay gihabuan ra ba ka? Bayarin mo, Rashen. Uy. Unsa gud ni? Miyataan na Rashen eh. Linat-ana nga mga pante. Rasini, sugling, kadagan ko na ni gipanghayahay ni mong mga panty. Imo ng tanan. Dili na ako, Ruben. Kang kinsa man na. Sa mga kabit ni Jaime. Imong gikulikta. Si Jaime, oy. Kada humaniyag gamit sa iyang mga kabit, iyang dadon ang mga panty sa bay. Uy, hala koleksyon ha. Unsa di ay? Atem pa. Kanang kana ba? Kanang lace nga tibak kaila ko na. Ha? Kang Marcia man na. Unsa? Ako'y nagpalita na. Akong girigalo niya sa iyang birthday. Unsa? Sultihi ko, Marcia. Usa ka ba sa kabit ni Jaime? Unsay? Ayaw pa magkak! Sultihi ko! Baoy, si kapit ka taon. Kisa may nagpataka og sulti ni mo anak ba? Tungod ini.
Diin na nimong akong tibak? Diin. Dito sa hayan nilang Racine, oy. Oh, Mga koleksyon ko na kini. Kasi magkabit siyang bana nga si Jaime. unsa? Nabuang man ka, uy. Mapatyan man tayo ng Ruben sa mong gibuhatay, mi. Haskang amawa sa ding Racine, Marcia. Tanang panty, iyang gipabukalan, unya may iyang gipasuwa nako. Unsa? Ang gawa bitaw sa kong asawa eh. Unya, nakitaan mo sa kumpana ang akong tibak nga lace nga gihayhay nga Rashini, bi. Gikuha mo sa kumpana. Unsa? Kung mga tanan ni Mr. Ben, buhata ang tanang pagpamakak, ha? Ayaw git pag-angkon nga naka-jar-jar tang duha. Uy, si Ruben ka nang naas gawas ta. Murag, doon na may giatngan. Ako ka? Di ko mo gawas. Basig ako'y giatngan niya. Oh, niya pa man lagi ka, Jaime. Ingon ka kay mulakaw na ka. Gilaay ko eh. Ha? Gilaay ka? O O nahadlok ka? Wa pa matawag akong gikadlukan na sini. Kaha? We. Kung mo na, gawas na. Gilaay lagi ko! Nahadlok ka nga naa sa gawa si Ruben? Oh, unsa? Hadlok ang Ruben sa. Hadlok man di ay ka, nga nung gijir-jir man ni mo miyang asawa. Paghilo, di ara sini. Unsaon man ako pagsibatin, eh. Nga naman si Ruben mag-atang sa gawas. Si Jaime, nakalakaw na rabasab. Akong tawagan, bi. Hello? Marcia? Ang number ni Ruben akong natawagan. Patay! Milagro nga ako'y giromansa. Dili ni Milagro. Asa ko gusto ka? Wa man kakalakaw mga ako imong giromansa, Roy. Sige na lang. Gimingaw naman sa ko ini. Maayong dagi hapon kang mo romansa ra sini. Maayo bitaw. Pero wa mga katagbawan maong ngita kag lain, ngita kag laing lami. Di man ka nakaton ini ha. Limo ko. Kana ra sini. Tawad ka maayo aron di na ko mangita ini sa lain. Ay, Ano din na dali kag ilis? muli na ko. Oh, sa dawatan ni. Bayad na sa imong paglipay nako. Oh. Adto na ko. Oh, Uy, time pa sa... uy. Nakalimutan kinsa ko? Resini? Ikaw ni akong gikatupad? Ako! Ay, ay. Amaw ka? Asawa ko ni mo, tuluran ko ni mo bayad! Animal ka! Ay, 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 ay. Natamparosan ko og kusog. Kay nalimungawan man ko sa akong pagkatug. Nagtuo ko nga si Racine mao ang akong kabit. O ito magkasama ang kaagi ni Jaime. Dito ni atong tulumanon. What's the style? Naalimungawan style.